Talaga ng Diyos Lord, wala na panalita. Dahil ko mo sa pagpanindog at pasalamatan ng Diyos kayo. Sa pangulito ng Diyos na willing to ng Lord Jesus. Kanimo mahal, kung mga pagyugpo, mga pagdahil, salamat sa inyo. Nakungkong makanamang mahal. Salamat na mahal sa kayunan, may ingatag ka na mo, karong may kami, magkapanamin o sa mo kang galing, mahal. Masik na mo, mga sinila, mahal. Huwag ka niya doon na ba'y kuling bansa. Kalay ko nito, Diyos, naghahatag ka na mo yung kayunan. Nag-ampok kami pinabanan mo kami, sa mo pagbuhato, itugot mo. Ang Espirituhan ng panalangin, madawat sa matag-usahan, karon kami magatubo niya sa Espiritu sa kahibalumhan, kung kami magalakaw, sumulak karon ay sa inyong kahayan, itugot ang mahal, kami magabuhat lamang alang sa inyong himayaan. Malaygon ka, nagtakas sa matagon, malaygon ka magpanalangin sa matag-usahan, sumulang sa imong plano, yan lang ang kanamang mahal. Talagang ka sa walang kapatusan ang mga pagkasalamat. Kung ang mga pasidugo, ang balik na kayo, ikaw lang mga pagkasalamat nila. Sa ngalan sa mga Kristus. Kaya Iso, na ato ta sa sunod na lahi, na pagkalilaw sa pulong sa Diyos, at ang bawat na natin Iso, Radipin, at ang bawat sa awit na Lord, prepare me. Lord, prepare me. Exodus chapter 33. Ang Ginoo mingon kang Moises diha nining dapita uban sa katawhan nga imong ikuha sa Ehipto. Ug pangadto kamo sa yuta nga gisaad ko ay hatag kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob. Mingon ako kanila, ihatag ko kining yuta sa inyong kaliwatan. Magpadala ko og anghel nga mao'y mugiya kaninyo. Hinginlan ko ang mga Kananon, ang mga Amorihanon, ang mga Hitihanon, ang mga Perisihanon, ang mga Hibihanon, ug ang mga Jebusihanon. Mga to kamo sa usa kayuta nga dato ug tabunok. Apan dili ako muban kaninyo kay gahi kamo kasing-kasing kay tingali unyag laglakon ko kamo diha sa dalan. Sa pagkadungog sa katawan, ining kautan nga balit-balita, nagsubo sila o wala na kanilay, nagsulob o galas, kay gimanduan sa Ginoo si Moises. Ignang katawan sa Israel, kahit ayag kamong ulo. Kung ubanan o kamo bisan, sa makadyon lamang, maaghat ako sa paglaglag kaninyo sa hingpit. Halatang tangan ninyo ang inyong alahas, kaya ako rin may balog ano saan ko kamo.
O sa sukat sa bukid sa Sinai, wala nagayod magsulog o galahas ang katawhan sa Israel. Naanla ni Moises ang pagdala sa tulda o pagkaon ini sa dapit sa layo-layo sa kampo. Inanla niya kining tulda nga tagpuanan. Ang buot magpagsay sa Ginoo moadto sa tulda nga tagpuanan. Inigadto ni Moises sa maong tulda, manindog ang tanang katawhan diha sa pultahan sa ilang kakulihong tuldo. Kung magbantay ang Moises hangtod nga mosulod na siya sa tulda. Human makasulod si Moises, ang daw haligi nga panganod mo paibabaw sa pultahan sa tulda o niyang Ginoo makigsulti kang Moises. Inig ka kita sa katawan sa daw haligi nga panganod diha sa pultahan sa tulda, muyukpo sila diha sa pultahan sa ilang kagalingong tulda. Ang Ginoo magpakita kang Moises sa iyang pagpakigsulti kaniya sama sa katao magpakigsulti sa iyang higala. Niya mapaulik si Moises ngadto sa kampo apan ang iyang batan-on nga lagad ni Josue anak ni Nun dili mo biya sa tulda. Si Moises mingon sa Ginoo, tinuod nga gisugo mo ako sa pagpangulo ining katawhan paingon sa yuta nga ihatag ko kanila apan wala mo ako sulti kung kinsa imong papuyugon kanako. Apan sa gihapon ingon ka nga nakaila ka kanako pag-ayo o ikahimog-an mo ako. Kung mahimuod ka kanako, naghangyo ako kanimo, nasuginlan mo ako karon sa imong mga plano. Aron makaila ko kanimo o magpadayon ako sa pagpahimuod kanimo. Kinumduyo sa kining mga tawhana imong gipili. Ang Ginoo mingon, uban ako kanimo ug magmadaugon ka. Si Moises mingon kaniya, kung dili ka uban kanamo, ayaw kami pabiyaan ni Lupita. Pero sa man pagkasayo ni bisan kinsa nga kahimutan mo ako, ang imong katawan kung dili mo kami ubanan. Kung uban ka kanamo, ako ang imong katawan mailhan nga lahi sa abang katawan sa kalibutan. Ginoo mingon kang Moises, buhaton ko kayo ang ingon mo. Kaya ikahimutan ko ikaw kung nakaila kaayo ako kanimo. Nihangyo si Moises, pakita ako sa imong himaya. Ginoo mitubag pakikon ko ikaw sa akong pagkamaayo. Gitukon ko diha sa imong atubangan ang akong balaan nga ngalan Yahweh. Kaluyan kung gusto kong kaluyan, ang akong gustong kaluyan, kung mingon pagayod siya, dili ka makakita sa akong naong. Kaya walay tao na makakita ka na akong magpabiling buhik. Tanawa ni dapit tupad ka na ako dihin, makatindog ka sa batong kamatilis. Iniglabay sa akong himaya, inutang ko ikaw sa liki sa batong matilis ko. O nabunan ko ikaw sa akong kamot hangtod makasaylo na ako. Kunya kuhaon ko ang akong kamot o makita mo ang akong likod na pandili ang akong naon. Ilay ko ng pulong sa Diyos magapot. Tambalaan o kamahanan ng mga mahal. O Diyos, malamig kamahanan. Dalay ko ng kanyang masmuntagon. Tuguti Ginoo nga kami makahisgot ng mga butana. Kung tuguti nga ikaw, Lord, mo'y magabutang sa imong mga pulong nga buot namong isgutan. Magapatalinghog kami diha kanimo. Tuguti mahal nga mabinuksan ang among mga kasing-kasing, ang among mga idolo mo.